dili sa tanan nga niya karon dinhi og bisan pa sa mga Kristiyano nga naa silang panimalay ni tan-aw nining atong live broadcast sa mensahe nining kagabion alang nining atong midweek prayer service. Ang atong pamalandungan mga igsoon makita sa sulat ni Apostol Pedro Kapitulo 4, akong basahon ang mga versikulo 7 hangtod sa versikulo 17. Nag-ingon ang mga pulong sa Ginoo. Apan ang katapusan sa tanang mga butang nagkahiluol na. Busa magmalinaw kamo sa huna-huna o batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Uglabaw sa tanan, batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa, sanglit ang gugma nagatabon man sa kapidan ka mga sala. Batasada ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Sumala sa hiyas kanadawat sa matag-usa, gamitan ninyo kinialang sa usag-usa ingon nga mga maayong pinialan sa nagkalaing-laing grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga magaalagad, kinahanglan magaalagad siya ingon nga may kahom nga hinatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang, ang Dios pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kahangturan. Mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa magasilaob nga kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo. Nga kaha pagaingno ninyo nga usa ka talagsaong butang nga hitabo kaninyo. Magakalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo. Aron kamo magakalipay usab o magamasadyaon inigpadayag na unya siyang himaya. Kung kamo panamastamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kayang Espiritu sa himaya o sa Dios, anaaman kaninyo. Hinoon, ayaw tuguti, nga aduna kaninyo'y paantuson ingon nga mga mamumuno o kawatan, o mamumuhat o dautan, o mahilabtanon sa mga butang sa ubang mga tao. Apan kung kita, pantuson man tungod sa iyang sa atong pagkakristuhanon nang dili niya kini pag ikaulaw hinunoa kinahanglan magahimaya siya sa Dios tungod sa maungalan kay panahon na nga pagasugdan ang paghukom o pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios ug kun kini magasugod man kanato unsa man kahaydangatan sa mga tao nga wala magtuman sa mayong balita sa Dios. Hinaot ang Ginoo mga panalangin ka nato. Pinagi siyang pulong atong gibasa. Mag-aampo ta. Dalaygon nga Dios, amahan na mong malangit nun. Nagaduol kami sa inyong presensya Ginoo, uban sa dako nga pagpasalamat o pagpaubos. Tungod kay nagaila kami nga ikaw ang Dios ng labing gamhana. Dios nga maluluyon, Dios nga puno sa grasya o puno sa gugma. Aniya kami, Lord, nagkakahiusa o kauban sa mga kaigsuunan nga naa silang panimalay, nga naminaw o nagtanaw ni mong broadcast. Panalangini kami, Ginoo, pinagi sa mga pulong. Hinaot ang imong mga pulong nga among isbutan karon, makatabang sa pagligon ka namo, paghatag ka namo dugang kusog sa pagpadayon, bisan taliwala sa mga problema, Ginoo. Hinaot, Ginoo, ang imong pulong nga among pamalandungan, maghatag usab namo og kahibalo mahitungod sa mga panghitabo sa kalibutan ilabi na nining among panahon karon og ginaot Ginoo nga pinaagi sa imong pulong musamot ang among gugma ug among kadasig sa pagpadayon sa pagpangalangan. Busa Lord, naghangyo kami sa imong bendisyon karon sa matag usa o sa tanan nga nagapaminaw sa imong mga pulong. Among gitugyan, among giampo kining tanan uban sa pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus na among buhi ug bugtong manluluwas. Amen. Mayong gabi pag-usa mga kaigsoonan. Hinaot nga sa atong panakiusa karon sa pulong sa Ginoo atong masimba ug maalagad ang Dios.
ug mahimaya nato siya. Ang atong paghisgutan nga mga butang sa atong gibasa nga bahin sa kasulatan, maghisgot kita sa angay nga kinaiya o reaksyon sa mga Kristohanon sa panahon sa kalisdanan. So ang atong tema karon, ang angay nga kinaiya o reaksyon nga mabatunan sa Kristohanon nining atong panahon sa kalisod. So dinhi si Apostol Pedro naghanay siya mga butang nga kinahanglan makita sa kinabuhi sa mga Kristohanon ang maong mga kinaiya nga bisan na es problema mahimo silang salamin, mahimo silang panigingnan, ang ilang aksyon, ang ilang reaksyon mahimong makahimaya o makapasidungog sa Dios. So atong tan-awon karon upat ka mga butang atong makita dinhi sa atong gibasa sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 17. Ang una nga kinaiya o reaksyon nga kinahanglan batunan sa Kristohanon labi na sa panahon sa kalisod mo kining gisulti sa bersikulo 7. Mingon si Apostol Pedro, apan ang katapusan sa tanang mga butang nagakahiduol na. Busa magmalinaw kamo sa huna-huna ug batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Kini nga gisulti ni sa Apostol Pedro dinhi, nagisgot may tungod sa atong kaugalingon sa atong pagkakita ingon nga mga anak sa Dios o mga Kristohanon. Unsa ba ang dapat nga kinaiya o reaksyon nga atong batunan sa mag-aabot o ang panahong malisod matupad katapusang mga adlaw. Nasayra na to nga ang pag-abot sa katapusang mga adlaw na sa panahon ng malisod sumala pa ni Apostol Pablo. Siyang sulat kang Timoteo kapitulo sa ikadawang Timoteo kapitulo 3. Niingon siya nga kinahanglan ka mong mahibalo nga sa umaabot ng panahon sa katapusang mga adlaw mag-aabot ang panahon ng malisod tungod kay ang mga tao, kadaghanan, maga mahigugmaon man lamang silang kugalingon. So, dili na ito malikayan nga pag-abot o nagatakol ang katapusan, musamot ang kalisod sa kahimtang sa tao. O dili na ito malalis, na bisan nining atong panahon karon niya kita lisod nga panahon. Ilabi na nining panahon nga niya ang krisis mahitungod sa sakit nga COVID-19. So kung sabay atong angayan o kita nga sa atong kagalingon, matod pa ni Apostol Pedro, kaya nagkakaduol man ang katapusan sa matanang mga butang, ingon niya, ang unang kinanglabato na ito, magmalinaw kamo sa huna-huna. Ang pagbaton o kalinaw. O nagtuo ko mga igsuon nga ang kalinaw nga atong mabatunan sa atong panghuna-huna, nga dili kita malisan sa mga panghitabo kung nasayod kita sa mga saad sa Dios. Mugi na ang number one nga makahatag ni mong kalinaw, taliwala sa mga problema o kalisdanan, taliwala sa mga kalisod, makabaton lamang kita kalinaw kung nasayad kita sa mga saad sa Dios. So, kung sa'y kinahang patunan na ito, magmalinaw sa huna-huna. Ikaduha, kagisgutan ni Apostol Pedro, pagbaton o maayong panimuot. Kanabang umitog maayong panimuot ng aware ba kanunay? Kanang naakanunay sa common sense kanunay ang tao. Niya ikatulo, nga itong makita diri, mao nga kanang pag-ampo. Usag yun ni maayong kinaiya sa usa ka Kristohanon ang pagkamainampuon. Nasayra nato ang pag-ampo, dili lamang pagpangayo. Kundili ang pag-ampo mo'y pagpakikistorya sa atong buhi ng Dios. Gusto sa Dios nga kita mag-ampo kanunay, muna ang atong makita sa Biblia. Ngani, ang mga tinunan, naghangyo kang Ginoong Hesukristo sa iyang panahon, nga tuduan sila sa pag-ampo. Nga naman, tungod kay, kita nga mga tao, dili kita makamao sa hustong inampuan sumala sa kabugut-on sa Dios. Ug mao na ang gisulti ni Apostol Pablo. Ug magpasalamat ta nga bisan dili ta kamao mo ampo ug muhangyo sa Ginoo. Miingon si San Pablo nga
ang Espiritu Santo mutabang nato sa pagpakita, mutabang nato sa paghangyo sa Dios, sumala siyang kabubuton. So ang pag-ampo sa kamahinungdanong kinaiya sa usa ka Kristohanon, kung mainampuon ka, duol kanunay ka sa Ginoo. Kung mainampuon ka, naa kanunay ka sa subay sa kabubuton sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang pag-ampo usa ka mahinungdanong butang, usa ka importanteng butang o kinaiya na himuon o mahimong mabatunan sa mga anak sa Dios. So unsay buhaton nato sa atong dinhi sa atong pagalingon, magbaton kita og malinaw huna-huna, magbaton kita og maayong panimuot og magbaton kita sa kaniya sa pagkaminampuon. Ikaduhang butang nga atong makita dinhi sa gisulti ni Apostol Pedro. Sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11, miingon siya, "Ug labaw sa tanan batoni nga mainiton kanunay ang inyong gugma sa usag-usa. Sanglit ang gugma, magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol." Versikulo 10, miingon, "Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag-usa. Gamitan ninyo kinialang sa usag-usa, ingon nga mga maayong pinayalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya, ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad kinahanglan, mag-aalagad siya ingon nga may gahom na hinatag sa Dios. Aron, sa tanang butang ang Dios paghimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya ug ang kapanggahom hangtod sa kahanturan." So dinhi manay tay mga makitang mga butang na kinahanglan o mga kinaiya na kinahanglan batunan sa mga Kristohanon nining maong sitwasyon. Ingon pa ni Pablo o ni San Pedro, ingon siya, versikulo 8, "Labaw sa tanan." So, pinaka-importante, kung yung taglabaw sa tanan, pinaka-importante. Unsa man, kinahanglan ang Kristohanon ng baton nga mainiton sa kanunay, sa gugma, alang sa usag-usa. So, unsa ingon din, dili lang ordinaryong pag-igugma, kundili, matod pa, mainiton, kanunay, alang sa usag-usa. Namang ko yung panahon yung mayungutan, naigugma ko ni mo o naigugma ko sa akong isig katao, pero diha lang sa panahon sa pagsulti. Pero ingon din ni San Pedro, "Batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa. Sanglit ang gugma magatabo man sa kapid-an ka mga sala." So, Monica na pinaka-importante nga kiniya na kinahanglan patunan sa Kristohanon ang paghihugma niya sa iyang isikatao. Ang Ginoong Hesukristo sa iyang panahon, sa dinipas siya sa yuta, ipangutana siya sa usa sa mga iyang ikaistorya sa mga panahon. Miingnan siya, "Ginoo, unsa man ang pinakadako nga sugo?" So ang tubag sa Ginoo, ingon niya, "Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kusog. Ug ang ikaduha, higugma ang imong silingan sama sa imong galingon." So unsa man nganuman, matud pa dinhi ni Apostol Pedro, ang gugma magatabon sa kapid-an ka mga sala. Si San Pablo naghisgot og gugma dito sa 1 Korinto kapitulo 13. Nag-ingon siya nga ang gugma, at kung basa atong basahon makadiyon ang 1 Korinto kapitulo 13. Diyan si Pablo naghisgot og paghigugma, miingon siya, bersikulo 8, miingon siya, "Ang gugma mapailubon og mapuangurod. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. Ang gugma dili tigpaburot, dili bastos, dili maakup-akupon. Dili masukanon o maligut-guton. Ang gugma walay pagka, walay magakalipay sa mga..." So, ang doon ay interruption ng atong live broadcast. Doon ay mga technical problems. Atong ipadayong ang pag-iskot na to sa gisulti ni Apostol Pedro nga mga kinaiya nga kinahanglan batunan sa Kristohanon o kinimay tungod sa pagbaton sa pagigugma. Dili lamang sa kahigayon kundi sa kanunay at paniya. Si Apostol Pablo nagisgot siya sa gugma
dinhi sa unang Korinto kapitulo 13. Akong basahon na ang bersikulo 4 hangtod sa unahan. Niingon, ang gugma mapailubon o mapuangulon. Ang gugma dili masinahon, dili igpagawa. Ang gugma dili igpaburot, dili bastos, dili maakop-akopon, dili masukanon o maligot-guton. Ang gugma wala magkakalipay sa mga buhat na dili matarong. Inunua, nagkakalipay kini sa mga buhat na may minatudod. Ang gugma mupailob sa tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang. Mulaon sa tanang mga butang, muanto sa tanang mga butang. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Muna ang gisulti ni Pablo nga mga kinaiya sa gugma na kinahanglan mabatunan sa mga Kristuhan. Ug nagpadayon si Apostol Pablo o Pedro sa paghisgot sa mga reaction o kinaiya na kinahanglan mabatunan sa Kristuhanon ilabi na sa panahon sa kalisdanan. Ganiya ang hisgotan ang gugma karon mo adto ta sa unahan. Ang paghisgot may tungod sa atong relasyon ngadto sa atong isig katao. Matod pa niya ni versikulo 9, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. So kinahanglan daw ang mga Kristuhan ng hospitable or maabi-abihon. Nani si Apostol Pablo ang nagsulat sa Hebruanon, nagsulti siya na dunay mga panahon nga maka-entertain kita o mga manlunda sa Dios. Tingali, nag-disguise ang mga manlunda sa Dios o ang Dios mismo na magpakita na to. O kung saan na to, pag-react, una tayo mga bisita. So din makita na to nga miingon si Pablo o si Apostol Pedro nga batasan na to ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Sa versikulo 11, si Apostol Pedro naghisgot sa attitude or kinaiya o reaksyon sa mga Kristuhanon mahitungod sa pagpangalagad. Mingon diri sa versikulo 10, sumala sa hiyas ang nadawat sa matag-usa, gamitan ninyo kinialang sa usag-usa, ingon nga maayong pinayalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya, ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad, kinahanglan mag-aalagad siya, ingon nga may gahong na hinatag sa Dios, aron nga sa tanang mga butang, ang Dios pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo, kang kinsa ang gahong ug himaya, anaa kaniya. So mga igsuon, ang giskutan ni Apostol Pedro diri, naghisgot siya sa akong kinaiya diha sa pagpangalagad. Umiingon siya nga unsa man ang mahitungod sa atong pagpanulti, kinahanglan ang atong sinultihan muhay sibo sa pulong sa Dios, sama sa sinultihan sa Dios. Ang tao mag-aalagad kinahanglan mag-aalagad ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios, meaning ang atong pagpangalagad dili na tong buhaton sa kagalingon natong kusog, kundi di kinahanglan kita musalig nga ang Dios may maghatag kanatong kusog nga makapadayon. Muni ang atong makita dinhi may tungod sa atong kinaiya sa pagpangalagad. Ug nani pidaagi sa atong pagbuhat niini sa pagpangalagad, ato dang mahimaya ang Dios pinaagi sa atong pagbuhat ug pagpangalagad. Muna atong makita. Karon moadto ta sa laing point nato. Ang ganiha gisgutan nato ang kinaiya. Ang unang punto nato gisgutan ang kinaiya, ang reaksyon na kinahanglan batunan sa Kristuhan sa iyang galingon. Ikaduha, ang kinaiya o reaksyon nga batunan sa Kristo ngadto sa uban ngadto sa iyang isig katao. Dinhi ikaupat ang iyang kinaiya diha sa buluhaton unsa man atong reaksyon atong kinaiya mahitungod sa pagpangalagan. Kung ang katapusan nga punto atong isgutan mga igsuon, maghisgot kita sa mga kinaiya o reaksyon nga angay nga buhaton sa Kristuhanon sa panahon sa kalisod. Ilabay na nining atong panahon karon na niya kita sa katapusan mga adlaw. Dili magin natin ikalimod ang nagakahitabo sa atong panahon, nagisulti sa balaan o ang nagakahitabo ng mga kinaiya o mga panghitabo na gisgutan sa balaan kasulatan na nagasingabot ang pagbalik ni Kristo o nagkakaduol ang katapusan
nagakahitabo sa atong panahon. So unsa may atong reaksyon, unsa may atong kinaiyang batunan, aron nga bisan pa naay crisis na ay mga kalisod, mapahimot ang gihapon nato ang Dios. Si Apostol Pedro naghatag og panambago, si Apostol Pablo pod na apoy gihatag atong basahon na unya, og si Santiago. Sa verse 12, niingon si Apostol Pedro, mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa magasilaob ng kalisdanan na mag-aabot sa pagsulay kaninyo. Unsay kinahanglan reaksyon nato kung maabot ang mga problema? Unsay kinahanglan nato nga reaksyon o atong attitude o kinaiya sa dihang nga maabot ang mga panahon nga malisod? Tingali mo unsa ba? Ingon ni Apostol Pedro, ayaw paghikurat. Meaning, ang buti pasabot nga dili ka makurat, kay nakahibalo na kadan mo. Nang importante kayo mga igsuon, ang pagkahibalo sa gisulat sa Biblia sa umaabot nga panahon, aron nga kung maabot na ning mga panahuna, dili ka makurat. Kalmado ang atong unahuna, doon natay kalinaw. Ingon niya, ang mga kalisdanan nga mag-aabot sa katapusang mga panahon, ingon din magasilaob, lisod kayo ang kahimtang nga mag-aabot sa pagsulay, nga kahapagaing nun ninyo nga usa ka talagsaong butang ang naitabukan nyo. Dili ni talagsaong butang maigsun. Kung nahibalo kita sa pulong sa Dios, dili ni makapahikurat na to. Maandam ta. Makahimo kita sa pag-react nga kahimot ang gihapon sa Dios. Kaya nahibalo mo daghang mga tao nga mo-react sa panahon sa kalisdanan nga ang ilang reaksyon makapa karabang murag basulo nila ang Dios. Kana bang reaksyon nga murag ilang pasanginlan ang Dios sa mga panghitabo? Nahibalo ka ang nahitabo sa atong kalibutan karon kalisdanan tungod ni sa atong nahimo nga mga kasalanan, dili ni tungod sa Dios. Kana pug ingon bitaw nga pagbuot na sa Dios kay nasulat mas Biblia, dili na tinuod ang kadautan, kadautan ang kalisod, dili na pagbuot sa Dios, resulta na sa atong mga buhat na dili mahayo. Kusa miingon si Apostol Pedro, na kumuabot ng mga nagkasilaob, pinakalisod ng mga kalisdanan, kung nasayad ka sa pulong sa Dios, dili ka makurat. Pero unsa may atong dapat nga reaksyon ni ini? Unang-una, dili ta makurat. Ikaduha, versikulo 3, miingon, pag magakalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagpakaambit sa kasakit ni Kristo. Murag lisod kaayo, igsuon, dawato ning giingon ni Apostol Pedro, nga malipay ta dunay kalisdanan murag lisod. Pero mahimo ni sa Kristohanon kung nasayod siya sa pulong sa Dios. Nganuman, naigisulti si Apostol Pablo mahitungod sa mga problema. Ug unsa may mahimo sa problema sa kinabuhi sa Kristohanon nga mao nay hinungdan nga bisan sa kalisdanan ang usa ka Kristohanon mahimo gihapon siyang malipayon. Unsa igisulti ni Apostol Pablo dini? Una tan-aw nito ang Roma kapitulo 5. Unsa giingon niya? Ingon niya sa kapitulo 5 bersikulo 3. Labaw pa niini, nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit. Sige ni Pablo, nagakalipay kita bisan sa atong kasakit. Sanglit nasayod man kita nga ang kasakit muhimong pagkamay ng tuson, ug ang pagkamay ng tuson muhimong kalig-on, ug ang kalig-on muhimong paglaom. Ug ang paglaom dili mo pahigawad kanato, kay ang gugma sa Dios gikahuwad man dinhi sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Unsa di ay mahimong kitang magkalipay diha sa atong problema, sa atong mga kalisdanan, sa atong mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi igsoon. Kay kini muhatod ngadto matod pa ni Apostol Pedro o Pablo, muhimo pagkamay na tuson. Ug ang pagkamay na tuson muhimo kalig-on, ug ang kalig-on muhimo paglaom, ug ang paglaom dili upahigawad kanato, kay ang gugma sa Dios gikahimot gikahuwad man ngan niya sa atong kasing-kasing. Muintak ang gugma, ang paglaom dili upahigaw, dili mapakyas, sigurado nga ang atong paglaom. Ug dugang panggisulti ni Apostol Pablo nga posible tang magbaton gihapon sa kalipay sa atong mga problema, kini iyang gisulti sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16-18. Naigisulti si Apostol Pedro o Pablo, miingon siya. Sa versikulo 16, miingon siya, busa kami, wala kawad isa kasibot,
ug bisan tuod nagakahugo ang among pagkatawo nga makita sa gawas, ang among pagkatawo sa kinasuluran ginabag-o sa adlaw-adlaw. Kay kining magaan ug lumalabay nga kasakit nagaandam alang kanamo sa hilabihan gayud kadako ug walay katapusan gibug-aton sa himayan. Unsay gisulti ni Apostol Pablo mga igsoon? Kining magaan, kining atong mga kasakitan karon magaan lang. Unya gawas pa na lumalabay. Passing, meaning dili magpundo, mulabay lang. Ang meaning dili na dili kita diha. Magaan ug lumalabay nga kasakit. Unsay gihimo? Nagaandam alang kanato sa hilabihan gayud kadako ug walay katapusan sa himaya. So nindot kayo mga igsoon nga ang mga problema nga atong agian, ang atong sagubangon sa pagpangalagad, dunay giandam nga matud pa ni Apostol Pablo, hilabihan kadako ug walay katapusan gibug-aton sa himaya. Imagine na igsoon, hilabihan kadako ug walay katapusan gibug-aton sa himaya. Mao na ang imong maangkon inig-abot sa panahon sa mga paghatag uganti sa Ginoo. Kun miantos kita, adunay dagkong himaya nga moabot kanimo unya sa pag-adlaw sa panghatag sa ganti sa Dios. Gawas pa ni ana, magakalipay kita bisan sa atong mga kasakit tungod ini gisulti ni Pablo sa Roma 8 kapitulo 28. Sa gisulti niya, kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat kung maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya o mga tinawag sumala sa katuyuan. Ang sa diay, diha sa tanang mga butang ang Dios magabuhat kung maayo. Meaning, bisan pa sa mga dautang butang sa nga may tabo sa itong mga kinabuhi igsoon, adunay maayo nga buhaton ang Dios. Kung, matupadri, kung gitawag ka o kung nahigugma ka sa Dios. So, mauna nga pinanglan kita magbaton sa kinaiya nga kahimutan sa Dios bisan sa panahon sa problema. Mingon pa si Apostol Pablo o Pedro sa pagpadayon sa pag-isgot. Gawas na dili kita makurat, ingon pa niya, pagkalipay ka mo. Si Santiago, maupuni ang giingon na kung dili ka Kristohano, bisundi mo pagdawat. Ang sa isulti ni Santiago, matupan niya, dili. Mingon siya sa versikulo 2, kapitulo 1. Mga igsoon ko, isipan nga maoy tumang kalipay sa diha nga ikasugat, igakasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Imagine na, isipon ng tumang kalipay, hilabihang kalipay. Nga naman, sumala sa atong makita sa gisulti ni Apostol Pablo, Apostol Pedro, kini, doon ay giandam ang Dios. Ang Dios magbuhat o maayo. Muna nga, kita nga masag kita sa pulong sa Dios, bisan pa sa mga problema, makahimo gihapon kita sa pagkalipay. Si Apostol Pedro nagpadayon sa pag-ingon, pagkalipay ka mo, sumala sa inyong pagpakaambit sa kasakit ni Kristo. Pag-ambit daw ni sa mga kasakit ni Kristo. Aron ka mo magkalipay usab ug magamasadyaon inigpadayag na sa iyang himaya. So dunay dakong kalipay mga igsoon sa mga tao nag-anto sa pagpangalagad tungod kang Kristo inig-abot na unya sa pagpadayag sa himaya ni Kristo. Kung kamo pa namastamasan tungod sa ngalan ni Kristo, bulahan kamo kay ang Espiritu sa himaya ug sa Dios, anak man kaninyo. Hinuon ayaw tuguti nga aduna kaninyo paantuson ingon nga mga mamumuno o kawatan o mamumuhat o dautan o hilabtanon sa mga butang sa uban. Dili na tutugutan nga mahimo kitang manghilabot sa mga butang sa ubang tao. Na dili gusto sa Dios nga manay may tabo kung dili nag-antos kita tungod ug alang sa Ginoo. Busa mga igsoon, miingon si Apostol Pedro, kun aduna may paantuson tungod siyang pagkakristohanon, versikulo 16, nandili niya kini pag-ikaulaw, hinunua, kinahanglan magahimaya sa Dios tungod sa ungalan. Sa diay, kung paantuson taingon ng mga anak sa Dios, paantuson ka tungod sa atong pangalagad, miingon si Apostol Pedro nga dili nato ni ikakaulaw, hinunua, kinahanglan maghimaya kita sa Dios.
So mo'y gusto nga reaksyon. Mo'y mga reaksyon nga gusto sa Dios or inaiya. Nga gusto sa Dios mabatunan sa mga Kristuhanon sa panahon sa kalisdanan. Nga bisan na ilisod, bisan na ay mga problema, mahimaya gihapon niya ang Dios, pinaagi siyang reaksyon. Busa miingon sa versikulo 17, kung kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom sa balay sa Dios, ug kun kini magsugod man kanato, unsa man kahaydangatan sa mga tao nga wala magtuman sa mayong balita sa Dios. Igsoon kun diha sa Ginoo, kita mga anak sa Dios, o gisaaran kita dagkong mga butang sa Dios, busa tungod sa mga saad sa Dios, ang lang yung upadahin kita bisan taliwala sa daghang problema. Mga igsoon ko sa Ginoo, hinaot nga ang pulong sa Dios nga inyo nadunggan karon, makatabang, makahatag ninyo kalikon, makahatag og kusog nga upadayon kita sa pagpangalagad bisan pa nining atong panahon karon. Maayong gabi, ug God bless kaninyong tanan. Mga igsoonan, panahon karon sa atong pag-ampo na yung kay prayer meeting naron. Ako mong hamyoon diha sa pag himo sa pag-ampo sunod sa 15 minutos. Ang atong unang iampo, mga igsoon, ang atong mga kaigsoon ng mga Kristuhan, ang atong mga leader ng mga pastor mga nagbumalag mga simbahan, ang atong leader sa misyon, mula atong iampo atong tagaag pagtagad, atong iampo ang mga leaders nato sa atong nasod, si Presidente Rodrigo Duterte, ang mga pangulo o mga mayors, municipal mayors, city mayors sa inyong mga dapit, diri sa Mua, among din sa Davao City, atong iampo ang atong mayor, si Mayor Sara Duterte, nga tagaan sila o kaalam sa Ginoo sa paghimo sa mga butang na ikinanglan alang sa kayuan sa mga tao karon, labi na din sa atong nasod. Ang problema karon mga igsoon sa atong nasod, labihan kadako. Ug ang Ginoo lamang gayud ang makahimo sa pagtabang kanato na masulbad nato ang atong problema. Ug hinaot Ginoo, ug hinaot mga igsoon nga dili kini makapaluya kaninyo Ginoon, makahatag ninyo kusog ng upadayon. Busa iampo sab nato ang atong mga buluhaton sa pagpangalagad nga karong panahon na tingali dinidili lamang din sa Pilipinas ang nahimong na pugngan. Tingali sa ubang nasod, dili pod o gidadili pod gihapon ang atong panagtigong sa pagsimba. Apan mga igsoon, dili na to himuon nga dili na tamuhimo sa pagsimba. Yes, kung panimalay, pwede ta magsimba. Si dito sa Facebook, dunay outline nga gihatag o dunay order of activities nga buhaton ninyo sa inyong panimalay. Inaot na nabasa to ninyo kung saan nga makahimong pagsimba bisag kamu-kamu radya sa panimalay. Inaot nga inyo nabasa itong gihimong guidelines kung saan sa buhaton sa paghimong simba diya sa panimalay. Matod pa ni Pastor sa atong director sa Things to Commission, si Pastor Josias Cadilinha Jr. Ingon niya, himuon na ito ang simbalay, simba sa balay. O doon na siya gihimong guide, ano mahimo na ito na. So, mahinawad ko mga igsoon. So, karon matod ta sa atong pag-ampo for 15 minutes. Atong iampo, ang atong hunggingon, ang atong mga leaders, atong mga isig kakristohano, atong membro sa pamilya, ang atong presidente, ang atong mga pamumuno, mga lungsod, atong iampo, o ang atong ministry. Pag-ampo, mag-ampo po sabta sa mga tao na nasa front line. Atong iampo sila, nagtahan sila silang kinabuhi. Ito iampo, comment lang para maampo nato human ni aning atong live broadcast. Atong duolon ng Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Thank you.
sa Panginoo. Nagaduol kami sa iyong presensya. Nagaila, Lord, na kung wala ka, Ginoo, wala kami mahimo. Lord, among gidala sa pag-ampo. Ang among mga leaders sa mga kaiglesyahan, ilabi na sa things to commission, Ginoo. Sa board members, hinaot, Ginoo, ang agiyahan mo sila, kubanan. Bisan pa sa paghimo sila ng adlaw-adlaw buhaton, bisan pa, Ginoo, sa ilang paglumala sa mga kaiglesyahan, din sila imong pahimutan. Nag-ampo kami, Ginoo, hatagi sila at kanunay maayong panglawas. Hatagi sila kanunay maayong panimuo. Mahatagi sila kalinaw, Ginoo, aron makahimo sila sa mga buluhati. Among giampo, Ginoo, ang mga tao na nasa frontline karon nining away batok sa coronavirus, Ginoo. Mga health workers, mga nasa centers, Ginoo, mga hospitals, mga checkpoint, mga pulis na nagabantay sa mga checkpoint, Ginoo. Sa mga tao na naghatun o napagkaon sa mga panimalay, mga barangay captains na among Ginoo. Ang among mayor din sa Davao City, si Mayor Sara Duterte, naghangyong kami kanimo, Ginoo, sa imong tabang alang kanila. Sa ilang pag-uban kanila, Ginoo, sa imong paghatag kanila ang kaalam, Ginoo, sa paghimo sa ilang mga buluhaton. Sa ilang katungdanan alang sa mga tao o kaayuan sa mga tao, Ginoo. Among giampo, Ginoo, ang among presidente, si Presidente Rodrigo Duterte, Ginoo. Ikaw na side, Lord, sa iyang sitwasyon, physically and spiritually. O sa iyang tinguha, Lord, na masumpo, muundang ining krisis karon. Lord, bugat kayo ni nga problema alang kaniya. Tungod niya na, Ginoo, nagaila kami na kung wala ka, Ginoo, wala kami mahimo. Walay mahimo si Presidente kung dili mo siya giyahan, Ginoo. Ang iyang pangandoy, Lord, tinguha makatabang sa mga tao sa Pilipinas. Unta, Lord, natagali mo siya maayong panglawas. Pataga ni mo siya maayong panunahuna. Giyahan niya mo si Ginoo sa iyang mga desisyon. Ang tanan, unta, Lord, makahatag o kaayuhan sa mga Pilipino. Nag-aampo ako, Ginoo, sa mga leaders sa among nasod, nasa kongreso, nasa senado. Hinaot, Ginoo, nga ang imong pag-iya o paghatag kanila o lamdag silang manahuna sa mga desisyon ni ilang buhatong, Ginoo, matatabang alang sa kaayuhan sa kadaghanan sa mga Pilipino. Ginoong Diyos, hinaot na imo kining tubagon ang imong pag-ampo. Amahan, nag-aampo sa pako alang sa akong pamilya, alang sa akong mga apo. Nagahinundong kami kang Priscilla, Ginoo, sa Saudi. Hinaot, Ginoo, na sa samayang kahintang kanuban sa imong tabang, Ginoo, o proteksyon. Isang paniluida o minas, giyampo na mo, Lord, manasin sa mayang kahintang kanuban. Isang kami diri, Lord, ang giyampo si Libni o sa iyang fiancé, si Analin. Hinaot, Ginoo, nga ma-realize ang ilang mga damgo. Ubanin sila, Ginoo. Ang mga apo, Ginoo, si Kisha, si Sandy, si Kit, o si Nas. Hinaot, Ginoo, ubanin mo kami. Ubanin mo sila. Bantayan mo sila, Ginoo. Bisan pagikan sa kalahutan, Ginoo. Labinan ning among panahon karon, ni kuyanan ang coronavirus. Nag-aampo sa ako kong nini, Lord, salamat sa iyong ibuwi. Nahimong tabang, dako sa iyong ministry din sa simbahan. Marahil kang magpahatag ka na mo, may panglawas, Ginoo. Marahil kang magpuban ka na mo, Ginoo. Lord, wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw mo na nga. Among tugyan kinidiha at kanimo, Lord. Among kining kidala niya sa iyong trono sa grasa kining mga problema karon. Aron kay nagailang kami, Ginoo, na ikaw ang labing kamahalan nga Diyos. Ikaw ang bagtugan nga Diyos, dako nga Diyos, na makahimo, Ginoo, o mga milagro, mga imposibleng mga butang. Maglaaw man ang mong Lord, imong tubagon ang among mga hangyong mga pag-ampo karon. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Sa Lord, hinaon. Matagag sulisyon ang
among gitubyan kini giampo uban sa dako nga pagsali kanimo dun sa ngalan sa buhi ug bugtong manduluwa sa Ginoo Jesu Kristo. Amen.